Kay naglabang kami kini mami manak, nagapa kami. Well, lumabang ka, daday. Kay anak raw. Sino nga ingarti na nga bak, daday? Kaya may ti pangarap mau. Aging astronaut, daday. Ako? Daday, napahanpay ni mami Ay, ngay. mayatan ako tadaan. Yan na naman ti tanong manakaw. Yan na naman ti tanong pagkisama. Because lang naman banog ka, daday. Kay naglabang kami kini mami manak, nagapa kami. Well, lumabang ka, daday. Anak raw. Sino nga ingarti na nga bak, daday? Saka siguro ya, kawan ni mami na. Bagatanot ng anak nga ti naudi nga na bagat kini mami. Agtalnakan, taray. Agladam ti panagkita raw. Natulad ka man, daday. Singkang ngayam. Abutang makngayam ni mami kanyam. Kaan niya nga ito baga na, daday. Dik amon anak, naawan anak mo't idin iti puaw sa bukbukilan na iti ibagbagat ka jay. Nya! A few moments later. Daday. Manakaw, Kumusta nga itirik na? may muntin anak. Nakakuta, siya nga talaga nga maamin. Daday, Hindi nakaw. amam ngay. Oh, Nagmayat adi lesson medyo skulan. kaya niya ti lesson niyaw. May pangpanggap iti pangarap. Pangarap, Kung daday. kal, niya nga may ti pangarap mau. Aging astronaut, daday. So pangarap mau, maging astronaut. Kung daday. Apaw, wow man na nagkaw, nagmayaman datang pangarap mo nga, agbalin nga astronaut. Ampay ka naman, kaya mong taging astronaut mahit. Kahit ko apan inti init, daday. Kaya mo ti mapandiinay. Kung daday. Nagpudot di jay anak ka. Awang pa'y tinag-apan di jay nga tao. Uray sino nga tao ang pa'y nag-apan di jay. Duray pa'y da jay kalalaingan nga tao. Uray pa'y genius nga tao anak. Awang pa'y tinag-apan di jay inay. Kasobra ti pudot na di jay anak ka. Ay na, daday. Saan da nga genius no kasjay? Basta siya, kahit ko ti apan init, daday. Ano? Apaw? Eh, kasano ka kung mga mapan anak ka? Ay na, basic, daday. Basic lang. Basic na. Apa anak ati rabi, daday. O, dinalam ni Ace.